Sinabi nga gamay bata, kaawan niya ang higante, nga ginganlan si Goliath, way kahadlok siya. Pindik lang ang gigamit niya, og napukan ang kaaway, kay nagasalig siya sa Diyos, nga matabang niya. Mga bata, uban kamo sa pag-awit kanamo. Busa dili ta mahadlok, mosalig ka sa Ginoo, kay siya andam kanunay sa pagtabang nato.